nagsugod ang Semana Santa nato karong tuiga. Adlaw kini din ang kalipay o kagul-anan, kadaugan o kasakitan nagkahiusa. Kalipay o kasakit ang atong masinati, sama sa masinati nato sa atong kaugalingong kinabuhi. Sa atong pagkaway-kaway sa atong mga palma o mga lukay, atong ipadayon ang mahinampong tingog sa mga tao kaniadto nga midawat kang Hesus sa Jerusalem, nagsinggit og nag-awit hosana sa anak ni David. Tingog kini sa paglaom o pangandoy sa kaluwasan. Apan nasayod kita ngang madaugong pagsulod ni Hesus sa Jerusalem, mauusap ang sinugdanan sa iyang kasakitan. Ug ang mga tingog nga nagtawag kaniya nga hari, mao lang gihapon ang mga tingog nga magsinggit nga siya ilansang sa krus. Usa kini katalinghaga, a paradox nga adunay lanom nga leksyon. Si Jesus wala moanhi aron mahimong hari sa kalibutanong gahom o kalibutanong himaya, kung dili aron mahimong hari sa gugma ug kaluwasan alang sa tanang katawhan.